Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Oh. Oh, mau ni ba? Yang ke... Bos. Oi. Papsi, manapog ka man hud. Aray, bos. Aray. Nabungol mo kasi bunal, bos. Maunay angay sa mga kawatan yasama ninyo. Papsi, unsa ko ni? O sa may gusto nimo? Ha? Ipapriso ka ni Johnny sa inyong gibuhat nga pagkawat anang kaban nga way sud. Ha? Aray, papsi. Sakit kinakundunggan, papsi. Sakit. Og dili paigo inyo pang gibuslutan ang ilang haligi. Ngano man kini ha? Puldo, papsi, ay, puldo. Iyam na giniyagon. Ikaw di ay. Aray, boss. Akong iyaan ang nagsugo na ko, boss. Kay payag man na siyang amahan. Gihimo mga alkansiya ni Lulupilo ang ilang mga haligis payag. Unsa? Og inyo ning gikawat. Kwarta man ni samahan ni Tia Alicia. Di ni matawag ang kawat. Gikuha lang namo ang alang namo. Unya, kinahanglan yun nga buslutan ninyong haligi. Alkansiya man ni. Buslutan yun. Aray, papapsi, sakita, uy. Inom! Johnny! Nana ang inyong kaban. Dadaan na ninyo. Ako na ang mga ipasaylos gibuhat sa inyong payag ining way buot kong anak! Bay. Ano bay? Ang kwarta ba? Ang kwarta. Sige sir, sige. Salamat na lang nga. Giuli na ninyo ang kaban ni Lolo Pilo. Papsi. Agay, sakita. Diyos ko, buko-buko eh. Agay. Ilom! Kung maghimo mo kabuang, kanang dili mo buang na lang yun kayo sa inyong gibuhat. Papsi. Usa may nakaon ninyo. Nga inyo mang gibuslot-buslutan ang haligi sa payag ni Pilo. Payag man gihapon ni sa kong tiya. Pero, gibili na ni nga tukan Johnny. Busa, dili mahimo nga yanuhon lang ninyo guba. Papsi, san, uy. Ay nagreklamo. Sige na. Tambali na ninyo ang inyong mga bunog. Sa sunod, gamita ang inyong utok. Kinanglang limpyo ang inyong agi kung maghimo mo krimen. Aray, kasakit. Oh. Noon sa man si Papa ni mo, gibunal-bunalan man to, boss. Ay lang pagreklamo. Hugaw kitang agi. Bay, Mikmik. Mamaway sa tay. Ibutang sa taning atong gayungan nga kaban. Minhud man akong kamot. May kani kay nani gunitanan sa kilid. Bay. Unsa man kay buti pasabot siyang pagpasakit ni Dindo ug ni Poldo, no? Aw, nawaw tingali siya. Di siya gusto nga tawgon nga kawatan ang iyang anak. Lisura sa utok aning Dindo, eh. Daanan na siya sa una bay nga yung ana na siya. Manghilabot bisan di hilabtan. Aw buangon gyud ang pamilya, ha. Dali na eh. Aray. O sa minakaon sa mong amahan? Nga nagibunalan mo si Poldo sa mong amahan, ha? Nasuko siya nga among Gikawat ang kaba ni Johnny? oh, Nganong inyo man sa ning gikawat? tungod kay ang iyaan sa puldo ang angay nga manag-iyas maong kaban. Time para good ni. O sa magid ang naas kaban? Unya. Musaad ba ka nga dili ka magsaba? Oo, uy.
Nakabati man ko ni Papa ni mo nga nalipay kaayos siyang nakuha sa kaban ni Johnny. Kupang bulawan ang iyang nakuha gikan sa kaban ni Johnny. Kupang bulawan? O, kupang bulawan. Ay, ana kitas bay. Ako nang ablihan ang kaban, abay. Gusto kang mulakaw ko? Ayo. Gusto ko nga makakita ka sa kupang bulawan. Pakiton ko nimo. Oh. Niya ni sa ilawom sa kaban. Sa sahog. Na ay sikretong compartment ang kaban? Da. Oh, Bay? dili. Ngano ka? Ang tambun sa sahog sa kaban nga gisapaw. Mura og natandog. Abay. Wa na dinhi ang kupang bulawan. Unsa? Nakuha nila ang kupang bulawan, Bimikmik. Unsa? Mga tikasan sila. Mga salbahis! Unsa man? Atong balikon sa ila? Bay? Bay, nga nung iutong man ka. Pagklaro diha, uy. Naguol ka? Kaya atake na ka diha. Pagsulti, uy, kidadan to na itong daghang bato. Bay. Relax lang, bay. Ginhawa, bay. Sige, anak. Ayaw padas kalagot, bay. Nailad ta, Pay. Nailad ta. Aha? Di mahitabong malipat ko. Dinhito na ako ibutang ang kupang bulawan. Iputos ining panapton nga itom. Unya, wala dinhi. Awa na. Tuan na tos may mga kamot, bay. Kana. Ginhawag yun. Relax, una. Aron makahuna-una tag unsay sunod nga buhaton nato, bay. Ato ba sila ni sumbong sa kapitan o ato silang sulgon? Kadiyat magkuha na kong tubig, ha? Diya ka. Dindo! Puldo! Traidor girmoda! Agay, Boss, agay. unsa naman tayo ni? Di kita kaliho kog tarong nga ni boss. Wa tay mahimo. Dili mahimo nga suklan ako ang akong amahan. Boss, may pagituwa na lang ito natong kaban. Kinsam si magtuo nga may lain dining sapawang sahog. O tuwa dito ang kupang bulawan. Di man kahagikan ang kupang bulawan. Si Johnny. Si Johnny nahibaw ini. Okay, paita. Mia, ginadaan ta mo og mainom aron makuha-kuhaan nagkasakit sa iyong bunong ka. Mayo kay. Midool ka lang mo, Milche. Ang nga naman, doon na kaisugo na ko. Dona. Unsa man na? Nang hupaw lagi gapon ka. Naguna-una lang ko sa kupang bulawan, abay. Oh. Hukom na diha. Unsa man? Atong kawatog balik ang kupang bulawan? Di na. Ha? Usa di na. Di na ta maguna-una sa maong bulawan. Unsa? Lahalan to. Kay bawa ka ba eh? Buta na gini mo eh. Madato na unta ka, pero pilion gyud nimo ang pagkapobre. Nganong makasulti mo ka, no? Una, dato ka. Kay naman kay gikwintas niya nga mahalon nga singsing. Unya, dili lang nato madispatcher kay kuya kun mapriso ta. Mao ba? Aw, gawas lang kung ato ning ipatunaw. Pero, di na ako ipatunaw eh. Ako lang ning taguan na ba eh. Aron, feeling dato na lang ko. Unya, ikaduha. Ang mga alahas sa box nga gilubong sa ilam sa kahoy nga nara. Imong gihatag ni Lola Emma. Mas may katungod man sila sa maong alahas. Noon. Pero ikatulo, ang kupang bulawan. Nakuha gyud sa imong kontra. Wam doon ako gihatag. Sa nawag? Si Milchi. Hello, Milchi. Hello, Johnny. Magkita ta ugma. Kaya kita lang duha. Kita lang duha?
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!